Ang importante lang yun niini mga kaigsunan aron makalahutay ta, magpabilin ta sa ato ang relasyon diha sa tumbuhi nga Dios. Ug una sa tanan di na to kalimtan ang pag-atiman sa atong relasyon diha atubangan sa Dios una sa imong kaugalingon. Kailangan dili na siya mo fade. Kay gipamatud-an ni Ginoong Hesus mga kaigsunan 2,000 years ago sa dihang nagpray and fast siya. Sa dihang ana kay lig-on nga relationship sa amahan. Dili ka mayayano-yano sa kaaway. Dili ka ma-deceive sa yawa. And Lord Jesus proves it. And tuwod ka nag-ilangan na ang Ginoong Hesus, ang gahom gihatag niya nga ni kanato. Ingon siya, sa tanan nga mutuo kanako, magabuhat sa kung unsay akong gibuhat, even greater pag yun. Kinsay gabuhat sa gibuhat ni Ginoong Hesus, nagibuhat gapon niya hangtod karon. Pataas ang kamot. We cannot do it without the Holy Spirit. Walang Espiritu kanato mga kaigsuonan. Ang kanang Espiritu sa kahadlok ug tanang Espiritu sa kangit-ngit mulayas na. Because the Holy Spirit cannot rest sa vessel kung dili kiniputli. Kung nagikinahanglan ng matag usa i-surrender sa gid niya ang iyang kinatibuk-ang kinabuhi ngadto sa Dios. Aron nga mawagtang ang tanang kangit-ngit sa iyang kinabuhi ug ang kahayag mo dominate sa kinabuhi sa tao. Ug walay laing kahayag niini sa kalibutan mga kaigsunan kundi ang Dios lamang. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Kisay gusto nga mahimo nga tighatod sa mensahe sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know what? Unsa ka privilege ka? Unsa ka maanindot at ubangan sa Ginoo sa mga katawhan? You know what? Carrier ka sa glory sa Ginoo. Nag-carry ka sa glory sa Ginoo. Nag-carry ka sa tanan ng mga langit nun ng mga butang. Kaya nga ng Diyos sa dihang ito ka sa amahan nga nag-send ni Jesus Christ. Ang tanan nga iyang gihatag ngadto kang Ginoong Hesus iya sa igahatag kanimo. Amen. That is why, sa testimony kaganina, kung naay mga balatian, di tangay mabalaka. Amen. Kung naay maagit ag mga kalisod, di tangay mabalaka. Yes. Na mga panahon, maagit ag kalisod, tungod kag iproseso ta sa Ginoo. Ano nas mutaas pa ang atong pagtuo diya sa atong buhay nga Dios. Because every mga sinatian ako, mga kaigsuunan, by level man maagit ag mga pagsulay karon para nimo bugat. Pero kanunay una-hunaan apoy mas bugat sa unahan. Pero ang kapalit niya na sa panahon nga malakasan nimo na ang imong pagtuo mo taas. Amen. Sa panahon nga mo taas na kini malig-on ang imong pagtuo, ikaw ang mahimong kalig-on sa mga luya. Amen. Ikaw ang mahimong encourage sa mga nagsugod pa lang. Amen. Unsa ang imong ika-testify nga ang Dios mo provide kung wala ka nakakiagig sa iyang milagro. Hallelujah. Unsay mo ika-testify nga ang Ginoo moayo siya kung ikaw mismo sa mong kinabuhi wala na kasinapit sa iyang kaayuhan. That is why sa tanan nga mga circumstances, sa tanan nimong giagian karon, pasalamati ang Dios. Hallelujah. Pasalamati o pasalamati ang Dios. Kasi dihang anaan na tadiha sa Dios, di ba dili na coincidence ang tanan? Kung dili pagtugot sa Dios ang tanan. Hallelujah. Along the way, if gusto ka nga mamahimo kang kalig-on ngadto sa uban, huna-hunaa kanunay nga imong kaugalingon imo nang ihatag i-surrender ngadto sa Dios. 100%. Ngayon mo i-surrender ang imong kaugalingon ngadto sa Dios nga wala ka i-preserve. Kung gusto ka magpagamit sa Ginoo mga kaigsuunan, itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Dili nimo mahibalan ang imong calling. Daghan kaayo mangutana daga mga labaw na mga Christians. Moingon sila sa iyang kaugalingon, unsa ka gyud ang akong calling no? First calling nato is mabalik ang atong relasyon diya sa amahan. And Jesus did it already. He paid everything sa cross. Ningon siya, it is finished. Munang wala ka ng trabaho sa kingharian aron mag-gain pa nato ang salvation, no? Nga ka na pang kinahanglan jud nimo buhaton ni para maluwas ka.
Yes, the Lord says in sa iyang pulong mga kaigsunan nga iyang i-judge ang atong mga buhat, whether it's good or bad. But Jesus did it sa cross already. Ingon siya, it is finished. Gibayaran na niya ang tanan nga to sa cross nga imbis kita o taangay ang ilansang. But si Jesus, pure, holy, and righteous, nga gikan pa sa kalangitan. Imbis na kita ang ilansang siya, ang ilansang dito para mahimo siyang buhing halad once and for all. Muluwas ka nato gikan sa kasalanan o di nataangan maghalad-halad pag-unsa ng mga hayop dinha. Amen. Kaya wala ganitay manok. Isa na dagang manok dali. Mga baka, mga toro, sheep. Maglisod ganita, munang ang Ginoo nahigugma siya sa matag usa. Kanunay siya nangitag pamaagi nga iyang makatawan magaanan. Munang dili na ta magpabadlong at tubangan sa Dios. Dili na ni panahon nga magluya-luya. Hello, panahon na ni nga magpagamit ta sa gingharian sa Dios. Amen. Kay daghan pa ang mga nagkinahanglan sa pulong sa Ginoo. Amen. Munang sa usa ka simbahan mga kaigsuonan, dili gyud nato walaon ang kaning pag-train sa matag usa to be a disciple of Jesus Christ. Ingon siya, unsa ang akong mabuhat, inyo pong mabuhat mas labaw pa. 3.5 years nag-minister si Jesus. Kita pila na takatuig na nalagad sa Ginoo. Taas-taas ug taas-taas pa ang atong mahimo. Kisay gustong makasinati o mga daghan pang kasinatian diya sa Dios. Amen. Paggamit igsoon. Dili na makoto balay ko ng Dios so walay ko